Aso, marami ka nakaragbe. Ganyan ka basbas di ha. Aso, ning taas mong sugar. Aso, relax lang, dra mura man kag nay kalaban. Bro, nagi kulang ba? Unsa man ang aso? Kulang gud akong gibuhat. Gusto ko mabalos ka sansay ba? Aso, murag na develop na makakasansay. Aso, halata naman kayo ka. Aso, sa may plano naman karon? Basta anay ta ninyo. Basta makagusto ang sansay sa ko, wala rin adlaw. Sige, Aso. Ako ay sa kalibaw, tur ka oras. Ako aso, 2,000. 5 ka oras. Kwinta ko ase. Ay dili bitaw ase. 5K, pulo ka oras. Bantay mo ha, oras yung bet sa kuha. Sa kuha, minuto ra. Tanaw na to, kinsay madaog sa tuwa. Aso, grabe naman yung trip ng sansay. Ambot lagi siya, men. Nagoy something siya na makalagot ba? Basig nahigugma nakakasansay aso. Kaya the more you hate, the more you love. Ako, na-inlove ka sansay? No way! Ba Mitsuo? Tagak bay? Makulit siya. Agay, gagi! Slide kayong kasanga! Tabangin niyo si Mitsuo! Tabangin niyo ba? Tama na diha! Atay! O, takog ka! Anda mo ha, kinatay buhaton. Kapit din man trabaho sa bake shop, oy. Lisod kayo, maagi pagbukid, maagi pag mga kalapukan. Stress na ko ay. Oh my God, ang F4. Unsa ko na buhaton ani? A, muiwas? B, mubalik sa agi? Or C, atubangon ako sila kay isog ko? Si Sanchay si. C. Okay, go. Muro'y misa ko, auntie. Mamalit niyo. Di na ako susutukan kasi may ibog ko. Tutok Sanchez para may ibog ka. Para madahon ako. Ako tayo makadaog. Doon ka bang nakabitay ako motor. Kailangan mo itong katarabay kulang at itong balay. Dapat ako din madaog kaya pampalit ang maintenance. Relax, Sanchez. Relax lang. Ang buday. Dami su. Dapin diha ah. Kunya kung dili ko Sanchez. Ala, tigbason ti karon. Kalma Sanchez. Kalma lang. Doon na kayo siya. Pinigin mo diya karon. Tahimik lang. Daw ako. Ay, ato ito na giniron. Ikaw, yung sugar ng taas na. Daplin daw, Mitsu! Daplin! Ay, basta tumo ka mo rin gahe diri ha! Hingte! Salvasyon eh! Ako gahe diri! Ikaw yugog! Tabis ka, igo ka rin kung umuna ko ron! Ano yung sugar? Mataas pa na! Parang mo diri ha! Aray! Aray, si Katul! Aray! Pandesal! Init pa! Papapdul! Alokol! Bata na ako! Sanchay, nga may gana ba? Kailangan ka sa bake shop. Bake shop din eh! Open lagi! Kabalo baya ka no nga, diri tumangagi ang mga estudyante sa Yingti. Maunang diri at tagi pa-plaster sa tong amo. Wow, galing! Tungod kay wala bake shop, dahil langaw. Hala! Nga nung gilangaw man ta diri ah! Salvasyon guro ta nagpuyo. Ay sige na Sanchay, uy. Dili man gyapon ni mailhan. Singkit na diha. May mga tanan langaw na. Inyo na to nga pasta. Tama ka. Sige, Xiaoyu, musinggit ako. Pandi! Naanak ko sila. Alam mo ang ganda mo pala. Murag na ay kulang. Pag tumawa ang iyong mata, hilahan kong bawat mong tingin. Actually, confirm. Panjod, napay pasas ng lupad-lupad. Mau gani no. Ako sang tanawon kung asay lami.
Actually, di ba dili makahilig og pan? Anong naman ka diri? Ay, nagkalampag dra ah. Ilami kay ka og tamis. Listen, Chay. Pagtarong na gud diha, pag formal ba kay natin mga customer? Pakuha na mo diha, boss. Uy! What chile? Masay mo ha? Kini? Kini? Pasensya kaya dahil iglangaw din kay naman ko ta sa salvasyon. Tay sa kay lisod kay mamili. Tini lang what chile? Kini? O kani ako ah. Bayot di ay Puwerte pa na kung 69 Pagkadakos lagay sa inatay Bayot di Sensei, imong mata! Ha? Wala siya uy. Pasensya na kay Sensei. Wa ko na-expect nga dili mo pala pansi what chile. Sayang crush. May pag-shoot ay crush ko ni what chile. Wala siya yung crush na ko ni what chile. Uy, ay tuwa na nila, uy! Bolero kayo na sila! Lutoon po ka sansay, kabulog ang buriton gani semen. Pagtarong mo, di ko niya makakita ka. Kita mo, hani? Sansay, pila ni? What chile? Tagsin ko na what chile. Pero kay crush man ka kunin mo. Duha G's. Wa na po isa ha. Salamat sa panday. Welcome, Yugog. Show you. Crush na ko ni what chile. Unya, nagbayad na to sila! Ano na show you? Ikaltas lang sa sweldo. Aso, Asa manugikan? Ganina raw sigtawag sa inyo ba? Sige raw kontak sa inyo, di man mo manubag. Asa, pasensya na malit magpan. Ikaw what chile, sige raw kaog tamis na pan ba? Taas ba kag sugar? Sir, saan plano mo ron? Plano na to ron? Ubani ko ninyo ato Sunshine. Sobra na kay nang bayana na. Tara, tara. Lisudan ni mangita diri sa bukid og taxi, uy. Oh my God, dili ko katuo. Crush ko ni what chile. Si what chile, crush na ako. Crush pa rin ko niya. What chile, virgin pa ko. Sunshine! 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 Kinsa gani ka? Singa ba? Singa? Wala ka kalas ako ah? Shingha? Wala ko nila Shingha. Singhot, nakakaila. Binuwag naman ka. Katong kauban mo sa construction ba? Ay, tama. Nakainomdom ko nimo. Ikaw to kawala ka magbuhos? Unya, mangwagbakal? Shingha, nakita na kita. Dugi na ba nakita? Sunshine, nakoy gunyo sa imo ha. Unsa na Shingha? Diraan ako meskula sa Yengte. Sayang ikaw siya? Wala ka sweta! Pagdali mo. Tuwara sila. Bango Shingha, kanang effort. Asa, si Sunshine. Asi, kinsa man yang kauban? Aze, naunan ka. Hoy, Sunshine. Kinsa man na siya Sunshine? Shingha, mo na silang effort. Pagbantay ana. Kisay mo kauban. Unsa gamit mo sa imong ilok Shingha? Dinamos? Aze, pwede lang gakos. Tara, balik rata. Sudad daw na siya.